Imong amo ba? Wadi ka dalha diya sa may kuan. Wadi ka dalha diya sa Boracay. Wala, dito sa una nagano. Ha? Okay. Unsa may negosyo si imong amo ate? Unsa may negosyo si imong amo? Sa dito sa Manila. Unsa may gitrabaho ani mo dito sa Manila? Unsa mga klase nga trabaho imo ani kuan dito? Labandera, tagaluto, unsa man? Ha? Nas factory, unsa may imong gitrabaho dito sa Manila? Unsa may trabaho nimo dito sa Manila? Wala. Dito kag Manila wala. Tiglaba ka dito sa Manila. Asa man ka dapit sa Manila? Pasay, Quezon City. Asa man ka dapit? Ha? Di sa Manila ba? Asa ka dapit sa Manila nagtrabaho? Unsang lugar sa Manila? Ha? Tarong nga yung istorya. Ayaw, lamu-lamu ka kayo masabot na to. Asan dapit sa Manila ka nagtrabaho? Labandira. Ha? Labandira. Labandira ka sa Manila. Uy, kaluoy ba po dahil ni mo, oy. Unsa man lugar ha to sa Manila, dito yung gitrabaho. Asa makadapit sa Manila? Aton. Usay aton ba? Asa man dapit sa Manila ka nagtrabaho? Ha? Pikas. Pikas unsa man ka nang sa Pasay, Quezon City, Taguig, Patiros, asa man Paranaque, Cubao, asa man dapit? Wa pa ka kahinomdom, asa dapit sa Manila ka nagtrabaho? Pero ang imong nahinomdoman, labandira ka dito. Oh, kaluoy ba pud nimo oy. Labandira day ka dito sa Manila. Pila makakatuig naglabandira? Ha? Ito sa kanay Jaryo. Jaryo ba? Ayaw ay mong istorya lagi ka na masabtan. Pila makakatuig nagtrabaho isip labandira? Pila makakatuig nga naglabandira dito sa Manila? Ha? Si Mana ra? Nganong si Mana ra man? Wa day ka kabutuig. Wa ka kabutuig? Oh, wa day ka kabutuig. Unsa may trabaho si imong amo? Amo to? Imong amo ba? Imong busing. Unsa may trabaho si imong busing? Unsa may ilang negosyo? Awa ka kay baw?